Ayong hapon mga igsoon. Naakit na kilid sa National Museum of the Philippines ang aduana kaniadto mga igsoon. Karon padong kita sa seawall diara sa unahan mga igsoon aron nga atong kuhaan og aerial update ang precast yard sa CCLX og ang toll plaza area ngadto sa Cordoba. Sit back, relax, and watch until the end mga igsoon. Daghan kog surprises kaninyo. Istoryahan nato ang gidungog, gipanaad og atong gipaabot nga mga restaurants, gas stations, convenience stores og daghan pang uban. Looking from here, kita kaayo nga nahawan ang precast yard kaniadto. One ay mga construction materials and equipment sama kaniadto. Dugay na gyud ko wa makadungaw-dungaw nganhi mga igsoon. Karon nga na-clear na ang precast yard, makita nato mga igsoon ang dakong hawan. Anaa kahay McDo o Jollibee, Starbucks og uban pa. Hando mo nato mga igsoon, basin di ay og kaloy antang Boss Manny Pangilinan. Kanus kaha itugot ang bike og maglakaw sa CCLX? Any idea? Comment below mga igsoon. Kudos CCLX,
inyo na yung gisugdan og kuha ang yuta ilawom sa bayadak. Salot! Salamat si Silex! Mumahimo kining sama ingon ani pagkanindota mura kag naa sa Europa. Di gyud nako ilimod mga igsoon nga usa ka na nga anaas ako ang bucket list nga makasuway og bike o maski na lang makajog diha sa 8.9 kilometer
Sisilex. Ikaw igsuon, naghandom pod ka ana sama nako. By the way, kanang Lapu-Lapu Expressway pagkaninduta ana nga project no, kay direct kana siya mo connect sa Sisilex padong sa airport. Imagine na kung gikan ka nga ni sa south, mahimo ka nang moderitso sa Mactan Cebu International Airport. Apan sa pagkakaroon mga igsoon, wa pa mipagawas og opisyal nga ruta kung diin asa pagabuhaton ang Lapu-Lapu Expressway. Wat-wat lang ta mga igsoon sa LX Corporation o di baka sa mayor sa Opon. Shout out to Gerard Hontilla and also to Vince Hawk and to my friend Jay Caballero. Sir, thank you so much sa imuhang suporta sa Cebuano 123. Also to Inday Badiday and Carlo Litz Rio. Stay blessed, my friends. Dinhi natapos ang atong vlog karong adlaw mga igsoon. Amping mo kanunay. See you on the next one. Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart. Please wake me up, 'cause I'm slipping. Can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above the door. Need all my talents and search for my strength. I defeat them all. I'm never ever gonna hide no more. I come to love myself again. Yeah. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go.